DXDC Radyoman Report. Gikumpirmar ni Kapitan June Candiete sa barangay Baan ng siyudad sa Davao nga nilampos ang duha ka mga tulisan sa paghud-ab sa M. Luelier Pontiac niadtong Hulyo 16, 2023 adlong Domingo alas 8 sa kabuntagon. Gibutyag ni Kapitan Candiete nga duha ka mga armadong tulisan nga nagsakay og motorsiklo ada pakaron ingnon nga customer dayong mitiun og .45 nga pistola sa mga personahe sa mong Pontiac og kalit mideklarag tulis ingon man yano ra usab nalibat sakay og balik sa ilang motorsiklo padung sa kanto maan ning siyudad sa Davao. Nagkanayon ang opisyal sa barangay bisan og adunay kuha sa CCTV apan lisod gyapon nga ilhon ang mga suspitsado kay nakasuot og helmet atol sa pagpanulis. Muna, dapat yun na CCTV, na gwardiya, na nagtuman o bunang-uban ang uban po, disregard lang nila, kaya siguro, kay dugay-dugay ng purabuya kung may hold up sa maa, according sa mga kwan, dugay-dugay na ginunta niya, na mo ito, ibalik at yung Domingo. Samtang naabtan sa Arimen News Team nga balik operasyon na ang M. Luelier samtang nagpadayon pang inventory sa management sa salaping kas ug mga alahas nga natangag sa mga suspitsado. Nanawagan ang amahan sa barangay sa mga tagdumala og establishmento nga tibanon ang seguridad sa ilang mga patigayon aron dili masubli ang pangitabo sama sa mga Pontiac nga walay security guard. Mao kadto atong mga balitag impormasyon kini sa Radyo Bandudong Rinlowsburg at Tatak Arimen. Tatak RMN.